Shout out ko sa among mga tanang supporters day, especially sa ako ang manghod Jeramil Godornes o sa akong asawa. Shout out ko nila nga padayon sa ilang pagsuporta. Daghang salamat. Please subscribe sa among YouTube channel Rowel Godornes and sa Facebook page mo Rowel Kid. Salamat kayo ninyo sa mga followers, subscriber na mo nga hinaot ta ayo mo napulaan sa among mga video hinaot na mo subscribe mo. Shout out sa akong mga kapakdot nga hantod karon sulit gyapon nya. Shout out ko sa akong mga pamilya, akong bata, tulog, akong asawa. Alright. Shout out ko sa akong tulog anak ug sa akong mga kaliwat sa Tagalutupan. Padayon lang gyapon og subscribe sa among kan ha. Rowel Godornes sa among YouTube ug sa page namo sa Facebook Rowel Kid. Salamat. Shout out ko sa taga Karkar, sa akong pamilya, schoolmate ako, mga batchmate. Padayon lang ta. Salamat. Shout out tayo kay Tasi nga among gatimpagdot nga padayon karon nga nagigbisob sa iyang Recover siya og dali para makabalik na siya. Shout out ko sa akong ugangan, sa akong pamilya. Padayon sa suporta sa among channel. Unta dili mo pulaan og suporta. Yes. Shout out ko sa akong asawa Josephine Chia ug sa iyang mga kauban magpadayon sa pagsuporta sa among YouTube channel Rowel Kid o Rowel Godornes. Thank you. Shout out sa taga Carmen. Shout out ko sa Dernlete Macrohona ug sa dalagit sa akong asawa. Pabilin mo sa Jagrams. Pabilin mo pagsuporta sa amo ha. Shout out sa nagagawas. Shout out OFW. Shout out sa OFW. Shout out ko ni Agaw na ko diyan nasa Dubai. Shout out sa akong mga mahal sa kinabuhi, akong asawa, akong mga pamilya sa Kamutis. Shout out yung tanan. Salamat sa inyo. Shout out ni Dozog ni Imla Shout out Joy. ni Dudong Pars og ni Marlox og ni kasi nga wapas la Marlox again. kay busy sila. Padayon mo kay andam ra gyapon mi yung masuporta sa inyong panginabuhi. Shout out Jefferson Cabarles. Padayon lang bro. Dancing D lang malakas. Salamat kay guys. Dinhila sa kutob nga mag-upload rin sa mong next video. Salamat sa pagsuporta sa Shout out po ni Sir Alan Tuyak nga nagpadayon pagpalo sa among vlog. Yeah.